Anang aga po. Tapay ko matamaing kita, kadupay mo kwartak. Pagalam ngay mo ti kwarta mo. Ay utang mo kanya. No bigat, no madi ka makabayad, ipabarangay kan. Oh no! Pak. Apay natamad yung pagpakasto ni Bakol. Nakaungot sa magod yung kanyanan. Hindi lang sa may turo-turo kay sabong ti karabasa sa tilukong. Ay, pelakay, nakamulong lang ka dito, ano pang panunutom? Ni Bak gaming bakit? Oh, apay ni bakla kay. Madi mo kami nagpagpakasto yun eh. O, kisti sa mamlakay, aging kinasdiyan kaya? Haan mo bakit? Nag-green-minded ka mo ton. Kunaklaki din, aging kinasdiyan kay ni bakon. Yan. Madi mo kasi bakit? Apay natamad nagpagpakasto ni Bakol. Kung makadulang mo tubra na, adyo balay damat. Sa bagay, baka padigdigusan natin tarakin na. Amo magayam nga dapat padigusan na, mutalong ka nga talaga. Sige, tita ka pa lang rod bakit? Tapang ko pa siya rin ni Baa. Sige, di kag baybayag ha? Bakit? Tabasin mo ti bayag ko. Sinalitan, nagrikat ti makasawa ti kasting nga dabagbag tint na naaya. Bagay ako po. Gimasin, George. Okay, sumam ita ito tubay ito tata. Mayat timpla na. Ibag sa atin tubay ito nga bigbigan. Nagkasaangan, George. Sumulaga mawan di balay tinukaw. Madi mapan. Hoy, Pak! Oh, apay, anak ka sa pulam. Madi ka pa igiyab. Tagtakay ka gayam. Oh, apay nga yabang ka. Pumanaw ka man dito. Kapag nga kasta ka kanyak, Bak. Madi nakagayuman. Hane, gawid kan. Nagsamitin si ka. Kasi mo may salita. Ang pagkatang na arak. Gatang, soft drinks. Hello? Hello? Tumaw ka damdaman tartek tindahan. Sige, bye. Ata kahit nakabasol ka man ditan. Di ka pa lang kami pumanaw dito. Hukis di sa bamba. May lako lang pala sa di kamlong na. Huyo ka mo lang kanyak. Ni, papanamon nga eh. Apay, Di mo rin nain. uray ka. Nga pagtarawing ka. Hukis di sa bam. Di ka man lang na Bakit? Oh, apay, agsangsangit ka mat. Madi bakit? Agkat katawag na eh. Sika nga talaga, perdi ta ulo mo. Apay nagkaskasta ka. Di bak gamin bakit? Oh, apay ni bakman lakay. Madi na mo gamin pinatagay dito ba itaw? Ay na po, tubay to lang, pagsangitan pa'y. Kuti-suti pagragrag saga bakit? Oh, ate ne, kala gumatangon. Talaga bakit? Pagkatang ko harakay tayo? Wala kay, tenek kanak ti sabong, kang paggatang mo taara. Hindi ako nakabakit. Lord, kanain ko mga kastoy. Sige, ka gumatang tarak mo, tamad ikaw mapapalkin ni ba? Sinod bakit? Nakaw. Yan, bagtit lang aro doon, nagrupropo pa tiara. Piman mo Andres. Ang paggatang na arak na.
Apo, pagatang man, arak. Gimasin George. Solve manen, mati dyan may sata, nabitin jarak nan. Gusto sa banan, tubay tulay kanya, kay kanya na, 4 kanto. Nagimasin George. Nag-visit ta animalin. Nagimas laki di titimplanan na ya. Inibra, baka naman. Murmuryot ta animalin. Katungtungan na mata, 4 kantusin. Ay may isa dita, di pala gawid, awan narod kargana di tubay tunan. Yan, nabitin nakpay. Ang kurtabong, gagawin din. Andres, Oh, kapay baak. patagayan na man, ore may salang. Ano ka po? O di nagtubay pinatagay taptay. Nagimot kamit din. Si Kati Imot. Di siyak. Sige, busi mamami natan. Aji karkaratap ka nga gawawin. Aji madimpay mabigbig ni bakit mo. Tarmalaitin na kamanid. Hinggit ka lang, taon mo kami naharak mo. Ano nga ga po? Tapay ko matamaing gitak, adupay mo kwartak. Pagalam ngay mo ti kwartan. Ay utang mo kanya. No bigat, no madi ka makabayad, ipabarangay kan. Pak, amam. Hindi may busta ito. Mabitin ta, kumatakpay. Kasta madim urahin nga makaungitak pa'y kanyam. Gusto kidiyatan. Ginom daratan. Ana, katahan ka pa iti pulutang manaw. Abay, katangan nak. Bun ko ma. Pabuludan ako pala ka man ti pagatang ko ha. Ukis di sabam, uray madin. Uray ang tangag pulpulutan